Salamat ka dyan ni Ma'am B. Kay, ngayon siya para di ko numutak ni tag-likod ni tatay. Salamat ka dyan, nanay mo. Salamat ka dyan, ma'am. Higda ko na be. Dali na di udog. Asus! Salamat. Higda po dyan. Mura na ka. Ano yan? Mga babagbagan. Wadong buntag na tanan guys. Na ako dari sa family house. Sigari ko gawas kay paghumanahag panglaba guys. Kuan mangayhay pa ko ron. Naghuwa mo kong sinina ni Aritz. Ato di sangkatan guys og kuan. Pero mo daghan sa sanga ba na mamuwak. Kay kuan naman laga naman siyang buwak. Sumara ni sa teknik arong mo o sige, pamuwak at ng bumbil. Sa jukado ko ni mata guys, kaya nagkuhan ko na ang laba ko sa mga kuhan, gikan sa hospital ng mga gamit. Diyan, maglaba po ko sa amuhang sa dina. Kay balik na po ng Cebu. Diyan po panginabuhi sa Cebu guys. Kani mo nahan tugsok sa una guys, na nabuhi na. Maraming sa technique sa bumbil guys para di sa mga wad anog buwak. So ato na siyang katingan. Sabura naman sa diha oh. So magdako ani gliso sa Cebu guys na. Kani mga laya na. Sabi tawag dali ni siya. Kuha naman siya mo. Turo ko naman siya isabod din siya. Kani marasag ka ng ikog sa unggoy. Siyang kalbuhon para magabhan. Guys, pilag sa kuan ha. Ay sa ating vlog na bi, ang liksi guys. Sila no. Namong lablab man ana mo. Ina pag bright ra ba na siya. Hindi kay moagi din sila. Amping ha. Amping. Nay among dugi-dugi dari nga kuan guys oh. Kuan siya kanang way ikog. Oh? Way ikog. Baw nimo kuno. Magbaw og luto? Dadi ko yung mga kinuha nga kuan guys oh. Nagundi. Inja
hapon ni siyang itanom pero ay mag-ubo-ubo na siya ginagmay magkuha na sila so kani siyang lagundi guys epektibo din siya kay gipatanom din ni Gwen Garcia sa time nga naay COVID itong panahon na so ara din nakaado na sang ubo gamay rang harahat sang kuan guys mag inom ra ko dani so mga panahapon ni sang himuon og syrup dari guys aron na makainom mga bata Nja, nagtugsok na pugod sa likod, nagtugsok pugod na rin sa tubangan. Okay, mabuhi sa likod, buhi po sa tubangan, ano sila makutlo dari guys. Kalimot lang dyan ko daog kuan guys, kanang wachichaw ba. So, search po na yung wachichaw, kanang balbas pusa. Makita po na ni Juday guys, ang benefits dana kanang sa mga kidney, sakit sa UTI, nga na. Walang dyan ko nakada, kay manay, sige, pagkadyo na mo dito sa ang mga silingan dito sa kuan ba sa Cebu kanang wachichaw ang tawag na pero ipatanom po na siya ni Gwen Garcia sa dito sa Cebu kay hindi natin kinahanglan mamalit og mga tambaw ana pero ako usahay mo inuman jud ko tambaw kanang mga antibiotic mahuman ko na lang 7 days niya og di pagli maajo maggamit na jud ko ng herbal so ano siyang pauling dahon guys kaya siyang himuon og syrup guys kuha ni siya o ka ng lagundi so ito isang maghimo kong kuhan syrup ha? Maghimo dyan kong dugos maghimog dugos ba? Pahit pa kong kuhan ka ng kay si Aliana lagi o si Lixie panghanda lang ni Lixie ni Aliana ni ang mama galing jijindani nga si pahimo na kay Juan na-adjust siya. Na may mamalit na hangani dito sa Cebu. Mas grapa ba? Butang. Na may mga grapa na niyo gamitan ay? Aw butilya og tanduay ba? Okay, ron may kanang kanang na itaklob. Painan ni Los Lixie danig tagsa kutsara. Ikaw galing mo pwede galing mo ni sabayan balang nag-inom kag tambaw. Moro din ni makaazo na mo dadto kay si Cristel galing nga ug si Nicole nga amo na nang gipadoktor kay pila nakaadlaw nga way pila ka hapit na mo 2 ka semana wa maadjog ubo. Nahuman na laman ag tambaw sa antibiotic ug tambaw sa ubo. Wa jud gyud mo alibyo. Mo na himo na lamang kog ingani. Naadjog. Nakaagni adto mi kang baha ang tawa to ta mi kay nang surusuroy mis Aisa ba kay ni ta mi og buwak sa karotsi. Naya mo na kita ang karotsi kadto kay kuan man. Pink. Oh, asa ng karotsi ron dapit. Nakoy gitanong dari na yung tapad sa limon, datos tubigan po datos tubangan. Tanawa na yung mo sangan na, ya tugsukan ng tunahan sa kuan ba para di matandog. Kaya muharahat nagaligi mong kuan dani, bisag mga 7 ka ngani nagkabuntag imo ni mo inutbong. Magkugil naman og himo guys, hindi na ta kinahanglan mga tugkuan doktor pero mas nindot man po nang nagpa-doktor ko ta ba kay si tatay gali guys nga sekad na karon para sila na pusukan og distros. Karon pa jud na sila na kuan guys. Sekad guys nga natawo ko sila guys na yung kalibutan karon pa jud kuno sila nakasuway gidistrosan. Kay sa una nga gidasa ni wa man sa distrosin wa man ma-admit. Check up raman. Si tatay nagtusok sa kuan. Reacted si just mga nurse kay first time lagi niya nga nakakuan. Tusukan og distros. Kalau sa Ginoo guys, di jud ta pasagdan sa Ginoo basta mo sampit lang ta kanunay.
Nagdagan salamat ay kaso sa mga nagsintog prayer namo daring katay namo ang pamilya ba. Salamat day kadto ni kuan sing adto ni da le. Nagampo. Ha? Giampuan si tatay. Giampuan natin Marilo. Giampuan siya dito sa ospital ba paghapit namin magpabiling gapon. Salamat kaadto sa mga tanang viewers diha nga nagampo para ni tatay. Salamat. Salamat sa inyong paglab namo sa among pamilya. Diyan guys, siguro mga Huwebes mi kauli. Kay ugma magpa-X-ray pa man silang tanan dari guys, diya wa may mabiling. Nabili ni tatay. Mga Huwebes na siguro mis buntag. So kunaw lang po din doon sa kadani guys, himo ni naho. Nilin. Kay kuan man sila kanang pila man silang tanan gi-X-ray. Kami sa Cebu may magpa-X-ray. Nag-abot na mo dadto. Yugma nay, kamong nalamang kuan kay kami na lang may mabilin. Magsabay-sabay na naman mong pila mo kabuok manang Aisa ipaabsinon mo kuno sliksi. Ang 5. Di ka magpumtay gani nipis ra. Gilagyan magpum niya. Paningan ni barato ra maningan ning banig na eh. Pero pinahimo 200 man ikang sita. Arong pun lang na mag sa banig ba. Takto jud dinyo kay haruhay diha kay makahanggap mog hangin gikan sa gawas ba ray mga sila di mo makahanggap og hangin. Magkuan pa ko tay, magpanday pa ko dari tay. Ano tayo pagkastiro? Diyan na. Katrimi Laging idugtong dari ang ipanday. Ito lang to kare. Di ra itud kay na masaksak ra man na. Mita ko panday dito. Di mangita ko ilas. Birahon na nagunahang nga na. Panghamili ng martilyo na pinang lansang gagmay. Moskitero. Karikit at tusuok diya, yung tangang matukuhan. Ang butang moskit kay arong di mo malamok kay daghan na kadug lamok. Magpanday ko na anja. Salamat kuno Ma'am B kay nalipay si nga nanay po magisang kuan pero kana ra kuno nipis. Kay aron lang makuan ba di mo masakit diyang okay ra man pud siya kuno ngani pero Dahil ko dahil. bitaw tay karon di mo sakit kuno imong likod. Dahil mabukod ba kayo laban sa bukod pa Kaya magwa kani ra ni ba? Kuan kanang salamat kuno mami kanang nalipay si Ja. Salamat kay Ja tay kay nalipay si Ja Tagalog kuan. Kay good morning Mami B. Mingkay, sige ra pagpanguhit na anak gabi eh. Sige panguhit gabi eh. Nay say Mingkay dari Mami oh. Mingkay, sitting pretty ra na si Jadana oh. Ani? Lagi po ipapag lagi sila. Kani nga ng papagawa. Pila man eh. 28,000 man. Kani rang dipis mga tatay man. Pila po niyo? Tag 350 nja. Isa nya. Isa ka buok. Nja. Kani? Oh, ang gani Ay gamay. Ay gahi. Kari kay humok. Fiber ang sud kuno dani ma'am. Kari 250, kari 250. Lang ma'am di maganahan siguro ko dani murag ano siya. Oh, kani nice di tila. Kanina lang. Sige kana lang. Nang gikuha ang salamat ka sa ma'am bi. Palit og pom ug unlan ug kuan. Unlan, punda, bidsit, pom. Salamat. Kajiji ng kauban. Bitaw. Salamat ay gwapa ka dyan nagkuhan oh. Sana all. So diyan na mami amo nang gipalit.
Saan mo ni pagda? O paglukuton dra. Kami na magikutan sa sidula. 535. Vlog ka, ma'am? Ma'am? Vlog? Shout out. Hello, ma'am. Shout out. Ruby Provincial na. So ni Floramibo lana. Ay, kung naman si TV. Ano, tanawa lang. Nas Manila City. Sabi ko, uli na. Mahal. Yate. May Naglobo kami guys sa gipalit si ma'am karon kaya naman ang tingnan. Singal niya mo siya. 100 na pa, Mark. mga kapahaman mo. Uy, hala, di man ni siya. Nga buutan ka doon din mga cashier o sa may isa. Hi. Tagiya, hala. Sit na mo, guys. Dali, tagiya, dali guys. Diya. Mga tag-iya. Tagiya. Bitaw, dahan salamat kayo. Salamat ninyo, Isa may ma'am. yung shout out niyo mga plido diha. Sige, aparisyo ma'am. Aparisyo sa tao. Shout out. Balili. Oh, shout out From sa mga- Carmen. Ay, Galo. from Carmen. Oh, shout out sa mga taga Carmen. Ikaw taga Pilar. Taga Carmen man siya. Shout out sa taga-Talibon. Oy, hala. Taga Talibon day, shout out diha oh. Tag-iya na, tag-iya. Uy. Nakakabot mo taga Anak na Talibon tagiya? day ulit siya. Ayan na kayo sa gitya. So, salamat kayo ninyo Sige ma'am, sige ma'am, thank you ma'am. Yan, nangita ni sa, ano, Ngitag. soulmate. Ito, dagang salamat sa mga Sige, thank you ganahan. ma'am. Naman ni Daga. Wapat ba yung Daga? Tanaw lang na sa vlog. Ma'am. Kuan, Mark. dari mo sa singan na yung tida. Sibzon ma'am. Enterprises. Sibzun. Ah. Sibzun Certified School of Enterprise. Na sila yung mga amplifier. Na sila yung mga TV na dari ko na plura meaning kuan. Dari sa plura ko ni palit og TV. Kay mga mga diay kay mga Guys! ay artista na ko sila. Ago. Bye-bye, salamat. Napagod ko. Hindi ka nipit-pitan, nahuwalin ako. Popular buan ko kay mo. Pero nakakuan ko undoy. Undoy ang nakuanan. Michael, kita mi Michael dari on. Namalit mi kuan kay daanan tatay. Hindi azo bijang kuan, namalit po ko martilyo kay way martilyo na dito. Ang paguman kang guys, Michael. Ko ni si Jay. Mani ang kuan kanang ang alagas gamay pa hangtod gamay pa. Ang nagalagaan. Oh, tapos dito pa sila. Asa mo magikan? Ano sama mo? Wapa kay si mamu. TV na mo. Ay nga naman. Nanang, sa isa. Diara gi ang ano? Ha buwad. Buwad. Unsa ni sa pahot-pot? Mao na miyaos dai gwapa ni. Tagpila. Sa isinta niya Did wampo. sa isinta 1/4. Kana 1/4. Di mang si. Dili ko nga gumangas. Pare. Kani sa isinta po ni 1/4. Kana lang 1/4 pod. Na mga bulad diri guys oh. Ni kapon. Tilyo ug lansang oh. Kay man ako'y kabitan sa moskitero. Jadi ana masalamat ka Ma'am Bi. Ang namo danas kuan. So kung makalumpot tayo gusto istorya. Mo kuan maman. Salamat kay kado ni Ma'am Bi. Salamat kado Ma'am Bi sa po mga unlan. I-kuan din takso din. Palit din tagpo. Halag suga din nakalimot og palit kong dir naman din na. Sao naman ni. Sus kay mo di nabilin sa dihang kwarta. Ito na nang alisda ng ilahang kuan guys, nang banig. Banig. Sa magtali ka mag-cost. Tiro. Magkuan pa kog moskitero ro. Tahoy. Tali rin. Panapuan. Ay nita. Oh, kautal dai. Wala gigi asa ba charger na nili? Ang sada na sa. Ang na sa. Kani bang ilahang
Wala lagi si Bing Bing gamit-gamit na, no? Mga katao. Para mo na siya usay ka ng hangapin na siya. Pwede mo siguro rin. Hindi na kami parang hindi ako man. Hindi naman ko ng kuhan, kanay plywood. Pero, ato na ko ng plywood. Pero may... Ano mo sa akin tayo kuhan. Taas mo siguro. Masa na magbunti na eh. Magbunti ka niya. Ngayon, di ba ito stabilizer ka to si... Pangarap na din namo guys nga makapum si tatay para di na mo sakit ko. Salamat ka dyan ni Ma'am B. Kay ningon siya para di ko mo sakit ang likod ni tatay. Hala taas wow. Mga sadan batas ako na. Ay, di, atin natin natin sa inuhan ka na. Diyan, kasi ilan ba yun pa? Saktura magod. Saktura. Bubul na no, diba? Sakto na tayo sa. Ay, salamat ka, Chong! Kaya mawala di kang sakit ang pangiduran. Pag-ijuran daw guys. Hindi na pwede si Tupon. Ibigsi ka rin na dito, ako malami. Bago man na, putos man na. Pwede na guys no, kay iputos man. Wala na, mamanghuran mo kang puraminay. Likado, ha? Di harang pulan, wait, thank you so. Unlan ko no din, pali. Oo na. Bago ko ba ng bunda, gabi mo na yun. Tadi. Double. Pakakita pa rin si tatay na ni Ma'am B, malipay din siya sa taman. So nalipay din siya bisag buwan. Kami ka mo naman sa taman tatay. Nagila man na siya. At sila bang landat ko? 300 Agduha. tining isa. 700 duha. Wala, mahal din yung ilang ulan. Wala Nisra ni mo. siya kuno sa tugingan eh. Kay kuan man siya ka ng putol man nakatong gahion kay. Hindi na masakit sa likod. Kay katong kuan kay gahi man. Kani man kay humok para. Wala. Mura na din mong nasa hotel na eh. Mas hotel di Ariston. Eh! Grabe. Kuwang nasa hotel. Hotel Bago di kumanan. puti. Hotel di puti ni Nay. Ligan pala gini lang katri lagi. Mura mag-iwi itin. Ang Katrina may kuwang ganing Ni, bag-upon. Ha? Ligo na kita. Katrina naman ah, sus, ginoo ko ako di madato Nay. Di, ligo na tayo. Ligan lagi ko na kay ginama ko kuno ng tatay sa nakakita pa sila. Ligo na tayo sa ang sauna. Ginama ko kuno ng tatay sa nakakita pa sila. Unjang uujig ni diyang gabi, matupang yan ah. Maglansang ko na kaya prutay mo sa iyo ha. Alasangan pa ako. Dario. Di, ano katri ilang sang. Hindi mo daat ng mambong. Lakaw na, testing ko dito na ikaw. Kahoy, Nay, testing ko dito na ikaw. Kaya rama. anak kahoy ilang sang. Ay, bet, testingin ay. Kitik-kitik ko na tadaan na, dali Nay. Siya Nay. Bitik-bitik. Kitik-kitik mo, guthan ka mo. Napay habo, Jin. Asa mo itong habo? Nay. Ihatang sa habo. Ay, Magitik-gitik ko Ang na habo. tayo. Ating gitik-gitik. habo o ganang unlan. O katong muskit. Kaya dapat si habo na. Abri sa ng habo na. Ganahan bakas kulo. Magkoob ka Nay. La, mahal biglang habo. Habo. 365. Ay, halatay ani. Tulo ka sibin. Mo po daw, mo. Favorite color. Pura magkurtina niya. Di, humukon ko na siya. Panik laban. Laban sa na. Favorite color ni mo Nay. Labat sa karong mahumok. Ang favorite color. Dali Nay, magbabot ta magbabot ta Nay mag. Nagmuskit na kayo tanaw. Sakto ba ng muskit? Ikuan ko no. Di ang musket at ang sukol. Grabe. Kuha ng tatatanan. Blo, blo. Salamat sa Ma'am B. Salamat kay Salamat mura ka na nag ma'am. Sa imo ha. hotel na gilahang bahay. Dito ko. Sakto ra. Lami pa na muskit kay Pino Sakto ra dito. Ang tanan na lang. Oh, magpanday ko ron. Buwang. Kahoy raman. Salamat kadyo nanay mo. Salamat ka, Adyo ma'am. Oh, higda ko na be. Si Buwan na former. Dali na di udog. Na di Asus. Salamat. Kino. Higda po Jin. Mura na ano ya. Lami na. Mga babag-babag. Lami paminaw na ipom nay. Lami. Dami na uy. Sama-sama ka na. Hindi sakit sa buwan. Asa mo ignorante mo hindi mo sa mukos. Patay ko na ignorante. Sao na rin ang butang po mo kuan hindi mo musukot. Labi ko ka Adyo. Lami na din na magsakit na balik. Ato naman ang palitan og usa ka bedsheet para may puli-puli. Nilisan. Sa kuya sa isa kay nice dito. Maganda. Sa ulos na ang itanaw.
Ang video, hindi mo ka itong bidas na tayo, taas na to. Kasi mo kapot dari, parehong sa uli. Basta ito ko sa sa akin. Kaya mo patuloy mo tayo mo na. Pero kung sa jewelry, kaya mo kakawin sa ako doon. Ano ba may pagsawa sa business? Abot sa daris ko, baka irong wala sa kanala. Mas kapil na yun sa. Sa te? Kung sa kayo barang nasaman. Dari. Sa kapil naman na yun sa. Oh, isa ko dyan. Panikod. Ano ba tayo musket? Dati na bilang sa nakapil musket. Dapat ay dus. Yan, hindi ulang yan. Guys, sana sang ready na ilahang hidaan na nilang ang mga kuan. Mahal sa kinabuhi arang salamat kadto man bi kay nanay kadto ilahang higdaanan anay muskit. So hara magibuhatan dari og kuan kahoy jadi ang giputos og iputos na og kuan ba para mabaatan kay wa man sila ipang kuan dari guys pang tawag ito barina. So hara man sa gipandayan dari ikabit na dias tumoy. So okay na sa kadto. Salamat jud kadto mambi kay lipay jud kadto mga kuan tiguwang. Ano sila nindot nga higdaan ja. Nindot man kay na may bintana dana na. Di sila magkubkub datos ilawom. Sa hotel tay. Sa may kasturya sa naghatag dana tay. Aram, salamat. Kada higa din na magpasalamat ko kanon sa nganda niya. Mambi. Ma'am Dick, Ma'am Bisminda. Bislinda, magpasalamat ko kanon na nimo. Langaw, langaw na. Di na musud kay di na jud mo masudlag langaw, di na mo masudlag man lamok. Sabi mo, may pa. Dosa kay mo try sa kuno siya. Bukas sa tay na. Na. Ko malimot kanon na kada adlaw. Tagaan pa kuno kag daghang grasya mambi. Mungit ka. Adani kari-kari ka ng kasud lamok. Di masasi man nagbayad. Ja hawiri ka hanggit kuan tay ligon ba tay? Nang kahoy man na siya nga. Kuan. Na siyang gi Nilansang nagtarang. lansang nagtarong na kay basig muhawid ka dana. Ko na dai masasi nagbible. No. Nana si Jas. Nilansang ng labaw na ait. Likod man na di man sa muhawid adto. Dosa kay kuan sa mag nag-vlog pa ko. Nja sa may imong istorya ni Jatay nga nindot na mag-imong hidaanan. Salamat lagi ko. Na lipay. Gracias. Taasig ka na buhi. Kay di na mo sakit imong likodan na kay humok naman na. Lima. Oh, humok ka dyan na. Mahal na ba na siya tayo kay tag 2.5. Mahal lagi, mahal man gud na Cebu. Baga-baga man gud na siya Di man nakadyo ka yung nipis nga tanan ba? Para kurbi dito sa Tagbaran. Wala siya. Kulto sa ospital. Diyan, nindot pa dyan ka imuhang bedsheet kay pwede kong color sa unlan. Oh, di ba? Salamat, si Kadyo Mambi. Kay bisag. Kadyo ma'am, simong pagkabulutan, kadyo namo. Dira na nilas tatay guys. Party na mo guys. Yung masasa na sira kuno 3. Nga? Kaya dahil masak na sa Bible na sira kuno 3. Sama din ang sirap. Nga to 18. Sama na si Zang Kuan. Verse. Mga tiguang na pandawawa pang butihi. Kaya mataas yung mga kinabuhi. Nay, katugon lagi ka nay. Pinuo ng grasya. So nalipay jud kadto siya Mambi kay Kuan. Lipay siya. Kuan mga tug na sila mami ni Raman. Nasta tayo hayahay na si Jack kay Kuan ja hayahay na katay. Alang hayahay. Hayahay na kay di nun sa mapa ako lamok. Salamat kadto Mambi.